Panalangin alang sa pagpangalagad. Mahigugmaong Amahan, tuguran sa tanang kaayo. Lantawa ako, Ginoo. Lantawa ang imong binuhat nga nangamuyo sa imong paggiya, sa imong pag-amuma ug kaluoy. Akong gipangayo usab ang imong pasaylo sa akong mga kapakyasan. Akong gihalad kanimo ang akong kinabuhi ug ang akong tahas sa pagpangalagad kanimo ug sa akong isigkaingon. Gitugyan ko kanimo ang tanan, Ginoo. Nasayod ako nga kulang ug huyang ako atubangan sa mga gimbuhaton kung wala ang imong presensya sa akong kinabuhi. Tultuli ko sa tamang dalan sa pagtuo, paghatag pasidungog kanimo. Ayaw ako itugyan sa pagpakasala, sa paghuna-huna alang lamang sa kalambuan sa kaugalingon. Inay, tabangi ako mobarog kanunay alang kanimo, Ginoo, ug alang sa kamatuoran, ug alang sa katarong, alang sa mga tawo nga nanginahanglan, ug sa akong isigkaingon. Tudloi ako, Ginoo, nga unta ang imo lamang mga pulong mogawas sa akong mga baba, ug ang imong kamot ang magdala o maggiya sa akong mga kamot sa panerbisyo nga naa kanimo. Bendisyoni ako ug ang akong isigkaingon aron magaduyog kami, magtambayayong kami, kaming tanan sa pagpalambo sa among pagtuo ug sa pagpalambo sa matag usa sa dalan sa katarong, bisan pa sa mga hulga ug hagit nga nagapugong kanamo. Tultuli kami ug tabangi kami nga magkahiusa sa among pagtuo nganha kanimo. Salamat sa imong makanunayong pagsalig ug paghatag og bili sa akong abilidad nga makasilbi kanimo pinaagi sa akong talento, sa kahibalo, sa akong pagkatawo, sa akong kusog, sa pamaagi nga imong gihatag kanako. Akong gihalad kining tanan. Akong gihalad ang akong kamot, akong baba, ang akong lawas, ang akong pagtuo alang sa imong himaya ug kadungganan sa tanang higayon ug sa tanang panahon, dinhi sa yuta ug sa langit. Amen.